mababayaran ng kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag mapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag mapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag mapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad ko. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag mapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakig-uban. Welcome na usab sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa ato ang pakig-uban ini maong programang pulong mo kinabuhi ko. Bisang kalibutan. Sa ato nga pagsugod ato ning sugdan o ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, di nagwalay hunong nga nagatiman o nagtagbo sa matag usa nato ka kinabuhi. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy nagamuma sa tanan nga misalig mituo midangot kanimo. Niya kami o Dios nagkahiusa aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat Ginoo sa tanang mga butang nga imong gihatag gipiyal o gisalig sa matag usa nga niya kanamo o Dios. Bisan pa o Dios amo kang gipasalamatan sa kadaugan o kalampusan nga kanunay nimong gipasinati sa matag usa nga mingtuog midangot misalig kanimo. Sa amo karon nga panag-uban ibulis na usab kami sa imong mga pulong Ama. Mga mensahe nga gikinahanglan ng mga dunggag masabtan aron aduna kami maikinabuhi sa among pagpuyo sa kalibutan samtang kami nagpaabot sa imong pagbalik. Among lauman ug tuuhan dawaton ang imong pagpanalangin kanami sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, welcome pag-usab sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko.
Oras sa ato ang programa alas 7:16 sa kagabion. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan nga mga kaigsuonan nga nakatune ina sa ato ang Facebook account, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagiguban, mayong gabi, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagiguban sa pagsimba. sa ato mga kaigsuonan nga na minaw sa atong FM station 11.3 nga nanuga diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Sakop, Malabuyok, Province Cebu. Muday ko Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa Sitio Tubod. Brother Moses Cardente o ni Brother Pedro Arsula, Sister Cleope o sa tanan nato mga kaigsuonan, mga kailag higala, maayong gabi. Mayong gabi, may pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan diha sa Sitio Ampak, Sitio Linao. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan diha sa Sitio Linao, Brother John o Sister Christy o ni Francis Bailoses o sa inyong pamilya, maayong gabi, may pagpaminaw. Sa tanan nga nakasuod na sa ato ang programa pinaagi sa 11.3, I declare blessing in Jesus name. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa ato ang programa nga naa karon sa naglaing lugar ug dapit sa kalibutan, maayong gabi. Minaw tag mga mensahe diha sa mga awit makalangit diri sa ato nga programa. Kung doon na po mo'y mga i-request ato ko ng tagaan o pagtagaan, walay tihik, anya ayaw mo og walay pugo kaluya sa pag-share sa ato nga programa kay dinhi sa ato nga programa atong madunggan ang mensahe sa Dios. tanan ka na sura. Day Kung kinsa gyud to'y tinuod nga nakadawat sa gingharian nga di matayog, mensahe nga ato karong madunggan, mga ilhanan sa mga kinabuhi sa mga taong tinuod nga nakadawat sa gingharian nga di gyud matayog. Bisan ang gani pagkurog di gyud maunsa. Kay gipakita og giklaro sa Biblia mga kaigsuonan sumala sa mga mensahe sa Ginoo na ang tanang tawo nga motuo pagauyogon. Ang mauyog mga kaigsuonan daw sama na sa usa ka dahon nga mubulag sa punuan nga di na gyud mahibalik. Ang uban mga kaigsuonan mobalik tuod pero murag mubalik-balik ug gyapon. Awit pagkalangit mga kaigsuonan diri sa atong programa isinggit ang mga pagdaig. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang Muadto na ta mga kaigsuonan sa paghatag og panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe. saligi ang gamhanan na nagugna. Ayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Cesar Torda Tigli. Matod pa is one sing from Quezon City. Hallelujah, praise the Lord, Jesus Christ is coming, Maranatha. Nood yun mga kaigsuonan. Sa dili pa mo balik si Jesus mga kaigsuonan, 100% dapat kita preparado na. O ang siguro mga kaigsuonan nga makaparara sa tao, maura gyud ang pulong sa Ginoo. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Sister Arlene Suyan Trasaris. Mayo gabi Pastor, pakikanta lahutay, God bless. Si Jennifer Cabasa Cabrera, matod pa mayong gabi Pastor, dalaygon ng Dios sa tibok natong kinabuhi. Amen, amen. Sister Teresa Masangin Mandanaw, one sing from Davao del Norte.
Si Ryan Junggoy, maayong gabi Pastor request awit makalangit dalang panan. Salamat Pastor diha og sa tibok mong pamilya. Ang inyong mga awit nga gi-request diri mga kaigsuonan, ako ra ning nga Tagalog pagdagad, ako ra ning andam-andamon. Sa buhat yung kita Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati, happy watching, happy listening sa ato mga kaigsuonan nga mo reply sa ato nga programa. Ug maayong gabi ni Chief Black. Good evening Pastor. Pag-greet sa Jalbuna family. hangganan. Tagakpan Davao City. Pagkanindot jud sa bag-ong mensahe sa Dios sa atong Huwag na sa tibok pagtubag sa bag-ong tuig. Wow, salamat sa Ginoo. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Nilo Mabasa, BE diha Pastor. Salamat sa imuhang kinibuhi Pastor nga gigamit ka sa Ginoo sa pagsabwag sa mga pulong sa Ginoo. Watching from Libudon, Manti City. Pa-shout out ko Pastor sa akong amahan nga si Pastor Justiniano Mabasa. Ayong gabi ninyo diha Brother Nilo og sa imuhang papa. Mayong gabi nimo Pastor Justiniano. Mayong gabi ang Dios padayon magauban sa inyong pag-alagad. Mayong gabi ni Dante Afabol. Mayong gabi po Pastor, patabang ko ampo nga maayo lang ang panahon sa Huwebes kay mouli ko sa Kalbayog kay di aman ko sa DR Masbate. Ubanan ko sa Ginoo og ang Dios magahatag og maayong panahon. Si Wilda Prospero, maayong gabi og Elgisita Kamingawan, maayong gabi Pastor request kog song Pagdaig na tinud-anay. Uban sa pagsayaw Awit makalangit mga kaigsunan ato dayong sugdan diri sa ato nga panag-uban nga gi-request diri awit makalangit dalang panan. Mayong gabi ni Sister Juaning Dignos. Mayong gabi ninyo diha sis uban ni Brother Danny nga nano ka diha sa Tisa, Cebu. Matud pa ni Sister Juaning Dignos, good evening Pastor. Dili lang ko mo share Pastor kay mag-share nako Pastor. Go report ako Facebook. Maayo kaayong pagkaguba nakagasto ko og 2,500 ngano kaha Pastor. Paghuman nimo og live guba dayon. Ako nga seal nakabutang og Facebook report. Siguro na ay kuan na ay problema no sa kuan sit up sa cellphone. Sister Teresa Masangin Bandanaw, maayong gabi si Anali Carinal Limpahan Saikon. Good evening Pastor ug sa tanang mga viewers and listeners. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Mayong gabi ni Dong Salditano, mayong gabi ni Mudia Dong. Ang Dios pa dayon magauban ug magpanalangin. Mayong gabi ipas og sa tanang mga anak sa Ginoo. Si Ben Calib, evening Pastor Gideon. Sister Teresa Masangit Mandanao, maayong gabi. Si Bernardino Hinilaso, maayong gabi diha Pastor. Salamat sa pulong mo kinabuhi ko ani usab kami diri Pastor na paminaw. Mayong gabi ni Gina Kamahalan. Salamat kayo sa imong pag-share Sister Jean o ni Sir Belinerio Florentino. Dalaygon ang Ginoo nga makagagahom sa kanunay. Dagang salamat sa pagkamaayo gayud sa Ginoo, sa Dios. Bless evening Pastor. Unsay pasabot sa kalahian aning pulong nga gingharian sa langit ug gingharian sa Ginoo. Salamat kaayo sa pagtubag Pastor. To God be the glory. Ang Ginoo nagrepresenta mga kaigsuonan sa gitawag og authority nga naa sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gingharian sa langit mga kaigsuonan kung imong lantawon naghisgot na sa authority sa kinatibuk-an nga gipakita sa Dios Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang gingharian sa langit mga kaigsuonan gipakita gyud diha sa mga pagtulunan nga atong mabasa diha sa balaang kasulatan.
dunay mga gitawag balaod ang gingharian sa langit. Ang gingharian sa Ginoo mga kaigsunan o gitawag paghari sa Ginoo mga kaigsunan, dunay kalahian sa gitawag gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit, kung imong lantawon diha sa balaang kasulatan, klaro kaayo ang gipakita nga duna siya'y mga gitawag og mga protokol, kumbaga mga balaod o mga requirements. Ang mga tao nga dili makakomply, dili makahimo sa mga requirements, dili gyud makasulod sa gingharian sa langit. Ang paghari sa Ginoo mga kaigsunan o gingharian sa Ginoo mga kaigsunan, mao ang pagsunod nato diha sa kinatibuk-ang pagtulun-an ni Kristo. Ang pagtulun-an ni Hesukristo mga kaigsunan mao kini makatabang nato aron dili kita mahiapil sa katapusang kasuko sa amahan. Kailikay man ta mga kaigsunan kung nagpabilin ta diha ni Kristo. Kinahanglan gyud mga kaigsunan nga ang mga pagtulun-an ni Kristo Jesus mo'y atong gikinabuhi aron naata kanunay diha sa gingharian sa atong Ginoo. Ang mga pagtulun-an sa atong Ginoong Hesukristo ug ato sang ikinabuhi ang mga patakaran ug ang mga balaod nga gibilin sa Dios nga atong makita mabasa diha sa balaang kasulatan alang sa pagsulod unya nato sa gingharian sa langit. Atong hisgutan mga kaigsuonan usas mga example kanang giingon ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto. Unang Korinto mga kaigsuonan diha sa 6 man siguro ni. Palihog basaha ko no. Mo ni mga pagtulun-an nga gikinahanglan gyud nato sundon. Kay daghan man kaayo nga mingsunod na diha sa paghari o pagdumala sa atong Ginoong Hesukristo, pero diha sa pagpangalagad wala nila sunda ang mga patakaran o ang mga gitawag requirements sa gingharian sa langit. Ingon diha sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw palimbong kay ang mga taong makilawason, nagsimbag mga Diyos, mga mananapaw, o nakigilawa sa lalaki, sa isig ka lalaki o isig ka babae o kawatan o hakog o mga palahubog o tigpa karoingnon o mga palapason sa balaw dili makasulod sa gingharian sa Dios. Mao na ang gitawag nga gingharian mga kaigsuonan sa langit. Gingharian gyud sa ato ang amahan nga maoy puloy-anan diin atong mabati mga kaigsuonan ang presensya sa Dios kung kita makasulod sa wala nay katapusang dapit. Unya giklaro gyud mga kaigsuonan sa katapusang libro sa Biblia ang gingharian sa langit dili gyud pasudlan ni adtong mga taong naghugaw-hugaw sa pagpangalagad. Klarohon gyud nato mga kaigsuonan, di gyud makasod ang mga tao nga naghugaw-hugaw diha sa ilang pagpangalagad. Mao bitaw nang ang mga tao nga nagtuo og misugod na sa pagpangalagad sa Dios, kinahanglan gyud nga musunod sa mga pagtulun-an para langit. Musunod gyud sa mga pagtulun-an para langit. Kay giklaro gyud mga kaigsuonan, ang gingharian sa langit dili basta-basta sudlon. Dunay mga gi-require ang Dios. Usa sa mga gi-require mga kaigsuonan atong mga binuhatan. Kung ang atong mga binuhatan, yes, nagtuo ta sa Ginoo, pero wala ta magbuhat uyon sa kubuton sa Ginoo, wala gyud tay luna sa gingharian sa langit. Mao na nga mintras buhi pa ta, ampingan nato ang ato ang pagtuo, pag-ila sa Ginoo nga
ang atong pagtuo miresulta gyud ning buhat nga maayo at tubangan sa Dios. Kay giklaro gyud sa Biblia mga kaigsuonan sa katapusang libro sa Biblia, mao nang gipadayag kapitulo 21 bersikulo 27. Miingon din mga kaigsuonan, apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makaulaw ulang buhat o pagpamakak, ang pasudlon sa syudad mao ang lamang ang mga tao nga angalan na hisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Unya, kung imo nang tan-awon diha ang bag-ong Jerusalem, ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta. Mao na nga sa gingharian sa langit, mao nay angay natong tun-an, paningkamutan nga unsa may gi-require sa balang kasulatan ato ma-apply samtang buhi pata nga nangalagad kaniya. Mayong gabi ni Gigi Dinoyo. Bi pastor, musta diha tanan, God bless. Salamat kaayo Gao Gigi, ang Dios pagapanalangin. Salamat kaayo. Si Miggy Baromida, mayong gabi pastor og sa tibok panimalay og sa tanan nga views dunog nasad mi. Makadungog nasad mi sa pulong sa Dios nga mao kini ang makahatag og kusog kada si kalig-on sa adlaw-adlaw watching from car. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi pastor ug sa tanang viewers, salamat makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. Maayong gabi may pakiguban ni Piolo Believer, maayong gabi pastor. Gideon, present po ako dito style watching from Maitom, Katigbian, Bohol, Philippines. Murag kompleto no, murag code na lang sa area mo iwa. Bitaw. Request song Makalangit Dili Ka Bayran. Awit Makalangit mga kaigsunan ato tagaan og pagtagad, pagdaig nga tinud-anay diri lang sa to nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi, mayong pagpaminaw ni Raydan Arnel. Maayong gabi pastor, live ka diri sa Ormoc City. Kumusta di boss sa Ormoc? Kumusta mo diha brother Raydan? Si Felix Dapar Lumor request og awit Makalangit hangtod may kinabuhi. Mayong gabi may pagpaminaw ni Ayler Pantalita. Mayong gabi ni Rick Lazaga Artaho. Good evening pastor watching from Davao City, request ko kanta Lahutay. Si Wilda Villanoca Aligado, mayong gabi pastor Gideon, salamat sa Ginoo. Salamat sa Dios iya na usab gipabati ang iyang mga pulong aning matahom nga kagabhion. Salamat pastor, shout out ko sa Shaton Negros Oriental Aligado family og nga kanunay nagsunod sa imong programa. God bless us always, watching from Pulilan, Bulacan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Primitiva Dabuda. Good evening pastor Gideon, uban sa imong Pamel 98.7 siguro ni DYFR FM Cebu. Salamat kayo, no? Ora gani hinahinay gamay akong signal dire kay kusog-kusog ganina ang ulan o niya baga-baga sa dangdagom. Inani gyud mga kaigsuonan ang resulta kung ang ato ang gigamit nga wifi, ang Starlink wifi. Si matod pa Raydan, maayong gabi pastor, live diri sa Ormoc. Okay, ako na ni nabasa. Si Rins B. Ayuban, maayong gabi pastor sa imong pamilya, maayong gabi usab sa ako ang asawa. Si Gina Ayuban og sa akong anak si Rino Jamaica Ayuban diha sa Kugon 1, Tabukindang, Leyte. Maayong gabi matod pa request og song pastor kanimo lang from Gina Kamahalan. Salamat ko sa Ginoo mga kaigsunan, kaganina giimbitar mi
Anya ako ang gisabot sad, ako ang nakaila nga ang ihang sound mo'y gamiton sa ato ang Thanksgiving sa atong anniversary karong Marso. Unya ako gipasalamatan ng Dios nga makaabang na taog kana bitang sounds para atong maggamit sa ato ang pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Si Lily Francisco, good evening Pastor, watching from Zamboanga City. Maayong gabi ni Kyle. Ay, good evening everyone. Ato igsoon nga nanukad sa Hong Kong, maayong gabi. Si Inday Dorlin Ingkabo Tinsay, malalaygon ang Ginoo Hesukristo, Pastor, sa tibuok mong pamilya. Maayong gabi nimo og sa tanang nag-view sa imong pag-live sa Facebook, Pastor, og sa naminaw sa radio. Si Joel Maguan, good evening Pastor, shout out from Jinsan. Si Marilyn Oracion, good evening Pastor, I'm watching from Andapla, Davao de Oro. Og si Daryl Hirolaga, malipayong gabi Pastor Gideon, og malipayong usab gabi sa tanan, watching from Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Request kanta Makalangit Pastor Gideon, Anak Balik Na. Salamat sa pag-play. Isa pa yan, and welcome. Kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Nag-anam, naunta ako kahulo. Mayong gabi ni Agnes Rayong Fante. Mayong gabi matot pa, good evening good evening. Request awit Makalangit Pastor Lahutay. Og bag-uha gikan ni Marilyn Oracion. Si Juvenile Punting, good evening Pastor, watching from Mabinay. Mayong gabi ni mo diha dong Juvenile, kumusta mo diha dong? Ato aning amigo og kauban diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao po ni kauban sad nako nga samtang nag boarding house mi ilag yung balay mo ako ang gipuy-an. Salamat kaayo sa Ginoo nga hangtod karon padayon nga nangalagad sa Ginoo. Kumusta mo? Og ang Dios magpanalangin kaninyo diha sa pagpuyo ninyo sa Mabinay. Si Albert Palumar, maayong gabi Pastor Gideon. Thanks God nga makadungog na pod sa pulong sa Dios. Request kog song Labaw sa Tanang Butang. Ihalad ko kanimo. Sa panahon nga ako na malando, sa nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ano bang mga awit yan yung gi-request mga kigsonan? Ako ra ni taga-pagtagad, unya ako ra ning mga giandam dire. Unya ako pong mga pagdasig nga padayon natong i-share ang ato nga programa. unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Dalaygon ang Dios mga kigsonan, matud pa sa awit, ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Kay nataw nahimugso taning naong sa kalibutan, mga kaigsuonan nga uban sa plano sa Dios nga atong gialagaran. Awit Makalangit hangtod may kinabuhi. Mayong gabi ni Eric Calardi. Matod pa ni Raidan Arnel. Mayong gabi Pastor, pa-shout out ko sa taga
Plagatasanon, Pastor Arnel Raidan. Pastor Arnel, kumusta mo diha, Pastor Arnel? Happy New Year ninyo diha. Ayaw, Pastor Arnel, makaari ka diri sa ato ang lugar. Sa among lugar diha. Diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyo karong Marso. Akong hangyo nga makagahin ka ari diri sa ato ang simbahan, ato ang tigumanan nga diin gihatag sa Dios alang sa iya mga katawhan. Karong nga Marso unya dalaygon ang Dios nga paday nag-uban og nagiya ug nagtagbo sa atong pagpangandam. Ako nang gisabot si Pastor Alwin, ipangumusta ko diha sa Plagatasanon nila Pastor Pastor Billy og ni Pastor Chanel og sa mga Scott PT family. Mayong gabi ninyo dang tanan og ipangumusta po ko ni Pastor Jumar. Siyempre ato mga kaigsunan diha may gabi may pagpaminaw. Imong gunit og labod Pastor, request mighty managat. Oras sa itong programa alas 7:43 ato nang sugdan mga kaigsunan ang paghisgot sa pulong sa Ginoo human sa awit nga gi-request diri lahutay. Unya ang mga gi-request sa itong mga kaigsunan nga wala pa nato matagai pagtagad, ako raning hatagan og pagtagad kung naapay oras sa human sa atong paghisgot sa pulong sa Ginoo. Ibin sa ato ang mga kaigsuonan nga naghatod og mga mensahe, ato ra nang tagaan pagtagad ang pagbasa niini. Og kalipay nako ang pagdasig kanantong tanan nga atong giyong i-share ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko, ilabi na sa ato nga panag-uban karon ang atong hisgutan makahatag kanato og pagtulunan sa atong pagpaabot sa pagbalik sa atong gialagarang Dios. Kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsudong ko sa kalangitan mga bulan no kabituunan imong gipahimutan. Mayong gabi ni Amay Davo. Mayong gabi sa tanan watching from Hong Kong. Gikan pod sa atong igsuon na si Kyle no, naapod sa Hong Kong. Si Alex Ganso Umak, mayong gabi pastor, shout out ko ni Sister Loading nga naa sa Santa Cruz, Sierra Boliones, Bohol, og si Marvin Lozano. Salamat pastor. You're welcome og maayong pagpaminaw sa atong mga kaigsuonan sa Bohol. Mayong gabi ni Nelrim Dosel Yagni. Mayong gabi pulong mo kinabuhi ko family. Wow, nindot no? Matot pa quality time na usab sa mga anak sa Dios. Salamat kayo Pastor Gideon. Thank you Lord. Amen. No? Salamat sa Ginoo. Si Eric Calardi, good evening Pastor. Ang Dios magpanalangin kanimo sa tibuok nimong pamilya, dalaygon ang Dios. Pastor, God bless nimo Pastor. Amen. Si Pastor Raidan Arnel, salamat sa buhi nga mensahe nga nadungog karon. Salamat usab sa imong kinabuhi uban sa tibuok mong pamilya and more power. Salamat kayo sa prayer Pastor. Ang Dios magpanalangin. Si Eric Caraldi request pud kog isa ka song Pastor, walay sama. Si Janer De La Rosa Istante, blessed evening po Pastor Gideon og sa tanan listeners and viewers. God bless all. Si Inter Dorlin in Cabo Tinsay matod pa request awit makalangit Pastor Milagroso og maayong kapakiguban ni Brother Danny og aski salamat kaayo. Si Renante De La Serna, good evening Pastor, watching from Tayod Consolacion Cebu. Asa ka sa Tayod no, kay diha gyud ko naghigdaan diha sa Tayod sa una. Ni sa mga ako ang professor sa una sa counseling. Ang unang magtutudlo nako sa counseling si
Murag nga nalimot na manoon ko. Si Pastor Paul. Si Pastor Paul Kinapundan man siguro to. Murag mauna siya. Pasa kay si Pastor Paul pero dugay na siyang gikuha sa Ginoo. Dugay na siyang nibalik sa Ginoo. Si Norbita yo transima to pagdugay ni Pastor Gideon og sa tibok mong pamilya. Dalaygon ang Dios sa kanunay niya nga pag-atiman kanato. Great ako og happy birthday akong sister-in-law nga si Rose Datuonio sa Malaysia. Request ko dito sa cross mauni iyahang paborito nga awit. May salamat kaayo. Pastor, ang God bless sa tanan. Okay, watching here in Bindoy. Birthday deron ni Sister Datuonio nga nanakadiha sa Malaysia. Okay, ako na nga tagaan og pagtagad ang gi-request diri mga kaigsuonan nga awit makalangit nga naumol himugso diri sa atong panag-uban. Akong katahon mga kaigsuonan ang lahutay og dito sa cross. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdan ng kasakitan, do na may tutlana, busa ayaw kaloya, ay mayong mapa, angay kala mula hutay, aron makalabang ka sa pagsunay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, busa ayaw kaloya, kay mayong mapa, angay kala mula hutay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, ang Diyos kung muli ka, buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan, do na may utlanan, busa ayaw kaloya, ay mayong mapa, angay kala mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day kasiya, ug dili
kapabsan sa tanang utan. Kung si Jesus karon imong lagaran, dili ba may kinutupan man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mulamutan, aron makalabang ka sa pagsulay. Sa Ama, O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa pagtubos mo dito sa krus. Tinghang mga katawhan, relihiyon ng tinagpatukan, apat ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko. Dalaygon ng Dios mga kigsonan, ako sang pasudlan ug awit, anak balik na humaniini mato nata sa pulong sa Ginoo. Anak balik na ning mga butong ko, kay gusto ko gakson ka. Kulang pa ba
ipakita ko ito sa anak, balik na ning mga bukton ko. Ayaw na pagduha-duha. Nagpagkamatay ako tungod og alang kanimo. Kulang pa bang gibuhat ko? Kay dili ko buo nga malaglag ka. O sana balik na. Nagulat lang ako. Ako rang giandang mga kigsonan ang inyong mga awit nga gi-request din Kay kung naapay oras o niya sa ato ang pakiguban human sa pulong sa Ginoo, ato rang tagaan niya pagtaga. Anak, balik na ning mga bukton ko. Kay gusto kong gakson ka. Kulang pa ba Sa atong pagpangalagad sa Ginoo mga kaigsuonan, samtang napatas kalibutan, kinahanglan tutukan nato ng gingharian sa Ginoo o ang gingharian sa langit. Dili pwede mga kaigsuonan nga mupili ka ng duha kay wala na papilii sa Dios. Ang gingharian sa Ginoo mga kaigsuonan nakapokus na sa mga saad sa Dios, sa mga pamaagi sa Dios, sa mga pagtulunan sa Dios, o sa mga kinatibuk ang kabuhatan nga gipakita sa Dios sa balaang kasulatan. Ang gingharian sa langit mga kaigsuonan nakapokus na sa gitawag espirituhanong butang. Espirituhanon nga mga saad nga diin diha sa espirituhanong mga butang mga kaigsuonan, dunay gikinahanglan natong ampingan. Dunay gikinahanglan nato nga ikinabuhi nga dili gyud dapat ibaliwala natong mga magtutuo samtang duna patay panahon. Kay kung dili nato na maikinabuhi ang gibilin nga mga mensahe sa Dios mahitungod sa gingharian sa langit, balik na ang mahitabo ana nagtuo ka pero di ka makasulod og langit. ay gusto Nagtuo ta sa pulong sa Dios, sa gingharian sa Ginoo, pero sirado ang gingharian sa langit. lang pa ba Dili na tutugutan mga kaigsonan nga ang akong ang gipamulong ni Ginoong Hesus diha sa Mateo City 21:23 ipakita kita ang ito sa kana bitaw kita ang maka anak, dawat balik na kinahanglan ato gyung siguruhon ang atong pagpangalagad. Kung nangalagad ta, dapat nagkinabuhi gyud tas gusto sa Dios, dili sa atong gusto. Dapat nangalagad ta mga kaigsonan, nagtuman gyud tas Ginoo, dili kay nagtuman tas atong grupo or nagtuman tas sa ato ang gusto. Kay mao man gyud nay requirements mga kaigsonan aron makasulod tas gingharian sa langit. Ato ta sa pagpaminaw, pagpatilinghog sa pulong sa Dios, ako kamong gidasig sa pag-abli sa pulong sa Dios diha sa Biblia nga diha sa Hebreo kapitulo 12. Ablihi ang inyohang Biblia diha sa Hebreo kapitulo 12 versikulo 18 ug ang pinakaminsahe nga gusto sa Dios nga ato karong masabtan ang versikulo 28. Ato gyung basahon ang 18 hangtod sa 28 or 29. Nag-ingon din hey mga igsoon, kay wala kamo muduol sa usa ka bukid nga mahikap diin didtoy nagdilaab nga kalayo. Kangit-ngit, kangiob og bagyo. Wala kamo muduol sa dapit nga may lanog
sa trumpeta ug usa ka tingog nga sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog nangalyupo sila sa Dios ug nga muhunong na unta kini. Kay wala sila makaantos nga maminaw sa mando nga nag-ingon bisan ang mananap nga motunob sa bukid kinahanglan batuon gayud hangtod mamatay. Makalilisang kaayo ang talan-awon nga tungod niini miingon si Moses nalisang ako ug nagkurog. Apan giduol ninyo mao hinuon ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios ang langitong Jerusalem uban sa linibo ka mga anghel ini. Giduol ninyo ang malipayon kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang maghukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nagsangpit na, nahingpit na. Miduol kamo kang Hesus nga maoy naghimo sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gibisibis nga dugo nga nagdalag mas maayong mensahe kaysa dugo ni Abel. Busa pagmatngon kamo ug ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Kadtong midumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw si mensahe sa Dios dinhi sa yuta wala gayud makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay kung isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayod sa langit. Ang iyang tingog nakapakurog kaniadto sa yuta apan karon nagsaad siya pakurogon ko pag-usab dili lamang ang yuta kun dili ang langit usab. Ang pulong pag-usab nagpasabot nga ang tanang binuhat uyugon ug kuhaon aron kadto lamang dili mauyog mauray magpabilin. Busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita sa gingarian nga dili gayud matayog. Mapasalamaton kita og simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimuot kaniya. Uban ang pagtahod og kahadlok kay ang atong Dios sama sa kalayo nga musunog gayon. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Ilabi na sa atong mga kaigsunan nga naa karon sa matagbuluhaton sa Ginoo diha sa pagpangalagad kang Kristo. Importante nga atong masabtan kinsa katong tinuod nga nakadawat sa gingharian nga di matayo. Buti pasabot kinsa ba ang tao nga tinud-anay nga nakadawat kang Kristo? Ang tao nga nakadawat ni Hesukristo mga kaigsunan katong mga taong wala magpanuko sa pagpamati sa mensahe sa Dios nga gisangyaw sa mga alagad sa Dios. Ang tao nga wala magpanuko but ipasabot mga kaigsunan kanunay malipayon nga mibuhat. Kanunay malipayon nga mituman sa walay pakigtandi ni pagpangumpara ni pagbagulbol ni bisan kinsa. Kinahanglan ato na siyang pamalandungan, ato na siyang susihon kung maubanay naas atong kasing-kasing, kung maubani naas atong hunahuna nga sa atong pagpangalagad sa Dios mga kaigsuonan tinud-anay bagyod nga nakasintro ang atong hunahuna ug ang ato ang kasing-kasing sa pagpahimuot sa Dios. Dili nato tugutan nga nangalagad ta nga atong kaugalingon maoy atong pahimutan. Dili nato tugutan nga ang tao mo daig nato. Dapat ang tao mo daig sa Dios. Kinahanglan mga kaigsuonan atong sundon ang mga alagad sa Dios nga kansang mga ngalan gisulat diha sa libro nga mao ang Biblia. Sama ni Apostol Juan, sama ni Pedro. Si Pedro mga kaigsuonan nga giyukbuan, gisimba, mibalibad siya. Si Juan nga giyukbuan o gisimba na unta sa anghel, mibalibad siya. Ayaw ako simbaha, tao lamang ako, alagad sa Ginoo sama kanimo. Dili na tutugutan mga kaigsuonan nga ang atong kinabuhi daygon. Hinuon ato ang tinguhaon og paningkamutan
nga wa tay laing mapasidunggan kundi ang Dios nga atong gilagaran karon. Ang tinuod mga kaigsunan nga tao nga nakadawat kang Kristo Jesus, katong tao nga tinud-anay nga namati sa Dios. Diha sa pagpamati sa mga mensahe sa mga alagad sa Dios nga nagwali sa maayong balita. Ang tao nga namati, ang tao nga nakadungog, ang tao nga nag-alagad sa Dios, giklaro sa Biblia nga tay-ogon gayon. Ang pulong pagtayog mga kaigsuonan, mauna nay tay mga kaigsuonan nga sukdon o tugkaron. Mailhan ang atong pagtuo kung tinud-anay bagyo ni nga makapasulod nato sa gingarian sa Ginoo. Atong hinumduman ang mga wali sa mga apostoles nga gisulat sa Biblia nga ang pagtuo bililhon pa kaysa bulawan. Kung ang bulawan sulayan, mas sulayan ang pagtuo. Og ang pagsulay sa pagtuo mga kaigsuonan dili lamang sa usa ka higayon, kundi sa tanang panahon. Kung naakas kadagaya, sulayan ka. Kung naakas kalisod, panahon sa kalisod, sulayan ang imong pagtuo. Kung naakas sa panahon mga kaigsuonan sa kawaladon, kaabudansya, pagasulayan ang atong pagtuo. Kung tinud-anay ba nga makapalangit ni sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Bless kayo ang tao nga nagtuo nga kanunay gisulayan. Pero alaot ang tao nga maoy nahimong instrumento aron kanunay pagsulay sa tao nga may pagtuo. Mga igsuon, ang pulong ug mensahe sa Dios nga gikinahanglan natong madunggan og masabtan sa atong panag-uban naa sa 28. Diha sa 28 mga kaigsuonan, diha gipakita ang mga ilhanan kung kinsa ang tao, kinsa ang tao nga tinud-anay nga nakadawat sa ganghirian nga dili matayo. Buti pasabot, tinud-anay nga nakadawat sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios nga naa kang Kristo. Tinud-anay nga nakadawat sa mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Kay ang tao nga muingon nga nakadawat og midawat sa Ginoo, iyaning pamatud-an diha sa pagkinabuhi sa mga pagtulon-an ni Kristo. Kay ang tao nga mingtuog midawat ni Jesus og wala magkinabuhi, apan wala magkinabuhi sa mga pagtulon ni Jesus, si Jesus namulong. Ang tao nga mingtuo katong nagkinabuhi, katong nagbuhat sa akong mga buhat. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang mga kanabitang mga pasidaan ni Jesus nga maingon siya diha sa sulat ni Apostol Juan kapitulo 8:31. Si Jesus miingon sa mga nanoo kaniya, kung buhaton ninyo ang akong mga pagtulunan, sundon ko ikinabuhi ninyo akong pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. Doon na sa basihanan si Jesus Christ. So sa atong pagkinabuhi mga kaigsuonan, kinahanglan klaro kaayo nato, maklaro nato ang mga ilhanan. Kita mismo ang makakita sa atong kaugalingon nga naa kanunay ang ilhanan nga nagpamatuod nga nakadawat gyud tas gingharian nga di matayog. Ang tinuod nga gingharian nga di matayog mga kaigsuonan, gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Walay nakababag ganiya, walay nakapukan ganiya, bisan gani ang kamatayon. Atong hisgutan mga kaigsuonan kining ilhanan sa mga taong tinud-anay nga nakadawat sa gingharian nga di matayog. Una nga ilhanan, kanunay nagpasalamat sa Dios.
Ang mga tao, mga kaigsuonan or tao, ikaw ug ako, nga tinud-anay nga nakadawat sa gingharian nga dili gayud matayog, kanunay nagpasalamat sa Dios. Kanunay nagpasidungog sa Dios. Mga tao, mga kaigsuonan nga tinud-anay nga nakadawat sa gingharian nga dili matayog, buot ipasabot, tinud-anay nga nakadawat kang Kristo Jesus. Tinud-anay nga midawat sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Tinud-anay nga nagkinabuhi og nagsunod sa gusto sa Dios. Katong mga tao nga tinud-anay or andam nga magpasalamat sa Ginoo sa tanang panahon. Mao ba kini ang atong makit-an sa atong kaugalingon? Nga bisan naakas mga pagsulay, nakahimo gyapon ta pagpasalamat sa Dios. Lord, salamat nga imo kong gipalabang sa mga pagsulay. Imo kong gitagaag kadaugan. Bisan naapakas kalisod, bisan kang naapakas grabe nga kana bitang kalisdanan, apan kanunay na kang nagpasalamat sa Dios. Ang tao nga kanunay nagpasalamat sa Dios, taliwala sa mga pagsulay. Siya nga tao nga tinud-anay nga misalig ug mingtuo sa Dios. Ang tao nga tinud-anay nga dunay pagtuo sa Dios, dunay pagsalig sa Dios. Siya nga tao nga taliwala sa mga pagsulay, nakapasalamat kanunay sa Dios. Ug diha ta dapat mga kaigsuonan magkat-on. Diha ta dapat mga kaigsuonan magbansay. Atong bansayon ang atong kaugalingon. Atong batasanon anaron nato ang atong kaugalingon diha sa pagpasalamat sa Dios. Kay ang tinuod nga tao mga kaigsuonan nga nakadawat sa gingharian nga di matayog, nakadawat kang Kristo, wala na say gikabalakan pa. Ang tao nga dili gayod kanang madaog sa kabalaka, willing kanunay, andam kanunay sa pagpasalamat. Tungod kay gipakita dinhi mga kaigsunan, usas mga ilhanan nga nakadawat sa gingharian nga dili matayog, mao kining pagpasalamat kanang mapasalamaton kanunay. Tanan bang mga Kristohanon, tanan bang mga magtutuo, andam kanunay sa pagpasalamat sa Dios? Siguro moingon ang tanan mga kaigsuonan, amen pastor, dalaygon ang Dios. Pero ato kunong tan-awon mga kaigsuonan, kung tinud-anay bata nga nakahatag og pagpasalamat sa Dios, unsabay mga ilhanan or unsabay gipakita sa Biblia sa mga taong tinud-anay nga nakapasalamat sa Dios? Unsabay buhat, unsabay gipakita sa Biblia nga mahimo sa tao nga kanunay anda magpasalamat sa Dios? Kay sayon rabi kaayo pag iyong amen pastor. Dapat sa atong pag-amen, kita mismo ang nakakita nga tinud-anay tang nagpasalamat sa Dios. Unsa may mga buhat nga magpamatuod nga tinud-anay tang nagpasalamat sa Dios. Ang tao nga mga kaigsuonan nagpasalamat kanunay sa Dios, tao nga naghimo og mga pagdaig, tao nga nakahimo og mga pag-awit sa Dios, taliwala sa mga kalisdanan, taliwala sa mga pagsulay. Kinsa man ang mga tao nga atong makit-an sa Biblia ang ilang mga ngalan, nga bisan sa mga pagsulay gipasalamatan nila ang Dios. Nakaawit yapon silang mga pagdaig. Kay ang tao nga nagpasalamat sa Dios mga kaigsuonan, nag-awit og mga pagdaig. Ato kunong basahon mga kaigsuonan ang Salmo. Salmo.
Kuhain yung Biblia mga kaigsunan atong basahon ang Salmo. Salmo kapitulo 1 kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 2. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Isay-isay ko ang tanang butang nga kahibulungan nga imong gibuhat. Tungod kanimo mag-awit ako nga malipayon. Awitan ko ikaw mga pagdaig o Dios nga labing gamhanan. Diha giklaro o gipakita sa Ginoo sa atong kinabuhi, ang tao nga kanunay nagpasalamat sa Dios, dunay pagdaig sa Dios. Dunay mga awit. Kita bang tanang mga magtotoo na atay awit? Siguro daghang moingon, pastor, wag ko'y awit kay yabag man ko. Dili na siya dawaton nga rason eh. Kay ang pag-awit, mga kaigsunan, dili para lamang sa mga taong dili yabag og tuno, kundili alang sa tanang tao nga adunay tingog. Alang sa mga tao bisan gani ang mga taong dili kalitog og mga pulong like sa mga amang. Kay makahatod gyapon silang mga mensahe pinaagi sa ilahang aksyon. Ang pag-awit mga kaigsunan, usa kini ka importante nga mabatasan sa ato ang mabatasan nato nga mga Kristohan. Dili maayo nga sa atong pagka-Kristohan wa tay kanta nga nakatunan. Ato kunong susihon, duna ba gyud tay kanta nga nakatunan? Or wala hangtod karon wala pa gyud tay kanta nga nakatunan? Or naaman putol ra. Pero kantas kalibutan hangtod karon gikan sa verse 1 hangtod sa katapusan balik-balikon. Dili malimtan. Nga to hinumduman ha. Ang ilanan sa tao nga nakadawat sa gihangarian sa Dios, andam kanunay nga makapasalamat sa Dios sa tanang panahon. Ang buhat nga nagpaila nga nagpasalamat ang tao sa Dios, nagdaig sa Dios. Nag-awit og mga pagdaig sama ni David. Ang taong tinud-anay nga nakadawat sa gingarian nga dili matayog, kanunay nagpasalamat sa Dios bisan sa mga pagsulay. Nya atong hisgutan kanang pagsulay, dili na siya sayon. Dili na siya kana bitang daling i-adjust. Pero kung tinud-anay ta nga nakadawat sa gingarian nga di matayog, bisan nagsakripisyo ka, nakaawit yapon kaniya. Bisan kon gibilanggo ka, bisan kon gipaantos ka, daghang klase mga kaigsunan nga atong makita kining pulong pagpaantos. Siguro gipaantos ang tao sa balatian, gipaantos ang tao sa pagpuyo, nagantos ang tao sa relasyon, nagantos ang tao mga kaigsunan sa mga butang o sa iyang isikataw. Apan bisan pa nianang iyang mga gipang-antos, duna say mga awit kanunay para sa Dios. Duna say mga pagdaig kanunay para sa Dios. Usas mga gihimong example sa Dios nga angay natong sundon, nga angay natong panaminan, nga angay nato mga kaigsunan ihimoong ihimplo sa atong pagkakristohanon, si Apostol Pablo. Muna nga si Apostol Pablo migsulat gayo diha sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Mingon siya, sunda ako ninyo sa mga ako nagsunod kang Kristo. Unsa may dapat nato nga makatunan sa kinabuhi ni Pablo? Si Pablo mga kaigsunan diha sa Buhat kapitulo 16, sa dihang gipreso sila
si Pablo ug si Silas, dili lang basta-basta nga gipapreso sila. Before sila gipreso, mga kaigsuonan, gitabangan sila kulata. Gawas nga gilukulata sila, gikisi pagyud ang ilang biste, gipakaulawan sila pag-ayo. Human nga gigisi o gipakaulawan sila, gipabunalan pagyud sila, o gibalhog pagyud sila sa pinakasuok sa prisuhan, o niya gilugpitan pagyud ang ilang mga tiil. Grabe kung atong tan-awon, mga kaigsuonan, haskang lisura. Kumusta naman ka ta? Kung ato lang i-picture out ang kahimtang ni Apostol Pablo, kung kita'y sama kang Pablo, makahimo pa ba tag mga awit, mga pagdaig? Maubitaw ng sulayanta diha sa atong simbahan, sulayanta diha sa atong trabahoan, sulayanta diha sa atong mga negosyo, sulayanta mga kaigsuonan diha sa pag-eskwela. Tanang klase nga mga pagsulay dapat ikalipay nimo nga makasinati ka. Dili aron magantos ka, kun dili aron mahimo kang bulahan. Kay maunay gipakita sa sulat ni Santiago bulahan kamo nga nakasinati sa tanang mata nga mga pagsulay. Ang pagsulay, mga kaigsuonan, dili tinuyo. Dili dapat pangitaon aron mahimo kang bulahan. Kung muingon ka nga kanang napriso ka kay nagbinuang ka, nangawat ka, nagpatay ka, unya mo ingon ka nga pagsulay ra ni, dili na siya pagsulay, tinuyuan na nimo. Resulta na nas mga buhat. Ang pagsulay, mga kaigsuonan, kana bitaw nagkinabuhi ka sa mensahe sa Dios, apan kanunay kang gilutos. Daghang klase nga mga paglutos. Gilutos ka sa kawaladon, gilutos ka sa mga pulong nga dili maayo, apan bisan pa ni anang tanan, nakit-an ka gihapon sa Ginoo nga nakahatag gyapon kag mga awit nga nagdaig kaniya. Nakaawit gyapon ka nga ang Dios maayo. Sama ni Pablo og ni Silas, mga kaigsuonan, nagdaawit sila og nagdaig sa Dios, taliwala sa kagabion. Sa dihang tungang gabi nag-awit sila, unya ang ilang pag-awit, mga kaigsuonan, dili hunghong. Kusog nga mga pag-awit, kusog nga mga pagdaig, kay nadunggan man sila sa mga piniriso. Og sa dihang nagdaig sila, taliwala sa mga pagsulay, imong makit-an ang dakong milagro, dakong kahibulungan buhat sa Ginoo. Maubitaw nang kung naakas mga pagsulay, ayaw undang sa pag-awit para sa Dios. Ayaw ihikaw ang imong mga pagdaig sa Dios. Damor kang muawit para daygon nimo ang Dios kung damor kang gisulayan. Pero kung gisulayan ka, wala nakakadaig sa Ginoo. Mura na noong kag naningil, mura na kag nangwinta, nagpaila na nga wa pakakadawat sa gingarian nga di matayo. Ut ipasabot, wala gyud nimo pasudla ang tibuok mensahe ni Kristo. Yes, nin tuo ka. Yes, nin dawat kunuhay ka. Pero sa panahon nga naay problema, di nakakahimo og daing, di nakakahimo og pagpasalamat. Daghang mga sitwasyon, mga kaigsuonan, nga lisuranta sa pagdaig. Usas mga hinungdan nganong lisuranta sa pagdaig kung tutukan nato ang pagsulay, ang mga kalisdanan,
ang mga kapakyasan. Kung tutukan nato na siya, di gyud kakahimog mga pagdaig. Kay ang mabati nimo di na presensya, kundi konsensya. Na kanunay ang pagbasol, nganong nabuhat man yun. Pero, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa kalisod, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Ang imong gitutukan, ang atong gitutukan si Jesus Christ, dili ka ng mga tao nagigamit aron pagasulayan ta. Makadahig ta sa Dios, makapasalamat ta sa Dios. Like Daniel, mga igsuon, like ni Josue, si Joseph. Si Joseph, mga kaigsuonan, adlaw-adlaw siyang gisulayan, adlaw-adlaw siyang gitintal. Pero adlaw-adlaw siyang milayo sa mga tentasyon. Adlaw-adlaw siyang milayo sa mga pagsulay. Ug wa siya malimot kanunay niyang giingnan iyang kaugalingon. Dili ako makahimo og sala nga makalilisang batok sa akong Dios. Yes, walay tao nga nakakita nato sa atong gibuhat. Walay tao nga nakakita nimo sa imong mga desisyon, sa imong mga plano. Pero hinumdumi, ang tanan di malilong sa Ginoo. Dili mo susi ang Dios. Sa ato ang nabuhat, kundili mususi ang Dios sa wa pagani nato mabuhat. Inana ta kapinangga sa Ginoo eh. Gisusi sa Ginoo atong kasing-kasing. Gisusi o giusisa sa Dios ang atong nauna. Jeremias 17:10. Ang Ginoo nag-usisa, nagsusi sa atong nauna sa atong kasing-kasing. Ug gantihan niya ang tao sumala sa pagkinabuhi, sumala siyang binuhatan. Mao bitaw nang inigsusi sa Dios sa atong kasing-kasing. Naamantuod ta sa mga pagsulay, naamantuod ta sa kalisdanan, apan nakahimo gyapon tag pagdaig sa Dios, nakahimo gyapon tag pagpasalamat sa Dios, nakahimo gyapon ta, nakahatag gyapon tag mga awit nga nagpasidungog sa Dios. Timan ini siya muhimo ang Dios og mga butang katingalahan sa imong kinabuhi. Hinumdumi kini maong mensahe. Damor nimong daigon ang Dios. Damor nimong pasidunggan ang Dios. Damor natong pasalamatan ang Dios. Taliwala sa mga pagsulay, bisan unsang klaseng mga pagsulay. Damor natong pasidunggan ang Dios. Damor ang Dios maghimog butang katingalahan nga dili mahimo sa tao. Damor ang Dios magpanalangin. Damor ang Dios maghimog milagro. Samas nahitabo sa iyang alagad nga si Pablo ug ni Silas. Kung nangandoy ta og milagro, hinumdumi ni mas labaw nga nangandoy ang Dios nga makakita ta sa iyang pagkamilagroso. Dili ta kakita sa pagkamilagroso sa Dios kung dunay mga pagsulay, manalaw dayon ta. Dapat magpabilin ta kanunay diha ang Kristo. Ang taong magpabilin mo barog, dili mo uyon-uyon sa mga tao. Dili mahadlok sa mga tao. Kundili ang iyang uyunan, ang mensahe, mga patakaran, mga pagtulunan, mga balaod sa Dios nga mo'y tag-iyas tanan. Dalaygon ang Dios, mga kaigsunan, nga nagtudlo ka nato, nga nag-andam ka nato, mga kaigsunan, sa pag-atubang sa mga adlaw, simana, bulan sa tuig 2025. Nag-andam ang Dios og mga butang katingalahan.
Nag-andam ang Dios mga kaigsunan o mga pabor panalangin. O kining iyang gianda mga kaigsunan, dili gayud niya ni ihikaw sa mga taong tinud-anay nga mihatag og mga pagdaig. Tinud-anay nga nagdaig, tinud-anay nga nag-awit sa Dios. Muna akong mga pagdasig mga kaigsunan ko sa Ginoo. Dapat sa atong pagkakristohanon, gibansay na nato atong kaugalingon sa mga awit langit nun. Doon na natay nakatunan, kumbaga, doon na natay mga awit nga nahuman. Bati sad kaing paminahon mga kaigsuonan kristohanon ta. Lupang hinirang ra ang atong na-memorize. Or mga awit makalangit la, mga awit nga kalibutanon ray ato ang na-memorize. Nya pakantahon sa awit makalangit. Mukanta ra simbahan. Unya di pag yun memorize, magsiga pag yun ang mata kay nakaprojektor ra. Unya pila na katuig di sa simbahan, murag dili maayo mga kaigsunan. Dili gyud maayo. Ako mga pagdasig mga kaigsunan, magpractice ta og awit makalangit. Daghang kayo mga awit makalangit mga kaigsunan sama na dito sa cross. Nagdaig, nagpasalamat ka sa Ginoo. Salamat sa imong mga kasakit. Imo ang himaya. Pero tinaghanang mga awit, makalangit, mga kaigsunan. Nagihulat sa Dios. Nga atong mahalad. Kay maumanay mga ilhanan, mga kaigsunan. Usas mga ilhanan, nga tinuod nga nakadawata sa gingarian nga di matayog, kanunay tang nagpasalamat. Ang tao nga nagpasalamat or ang buhat sa tao nga tinuod nga nagpasalamat, nag-awit. Ang tanan mo yung nag-awit. Nag-awit og pagdaig sa Dios. Mao bitaw na si David mga kaigsunan, wala niya kalimti. Kanunay niyang dasig ibin ang ihang kalag. O kalag ko dayga ang imong Dios. Ayaw luya-luya kalag ko. Dapat kaantigutang mo dasig sa atong kaugalingon sa pagduol sa Ginoo. Dili kay moingon na tang wala paroy simba, wa paroy sugod, sayo pa. Hangtod di nakasimba. Hangtod nabatasan na lang nga muadtog simbahan wali na. Unya di pagani mahumagwali, ang hunahuna kauli-una. Usa man ang klase nga pagpangalagad. Usa man nangalagad ra ka anak sa Ginoo pag-attendance sa imuha. Ang tinuod nga pagpangalagad excited eh. Excited. Dili pagpakitang tao. Aron ipatuon natos mga tao, Kristohanon ta. Dili na mo'y makapalipay sa Dios. Nga moadto ra tag simbahan. Himan-himan wa ganito'y awit nga nakatunan. Gawas lamang ni atong bag-o pa. Sa atong mga kaigsuon nga bag-o pa, ang Dios mga igsuon, kung kita nga nakasabot tao ra, kabalo ko nga ang Dios nakasabot sa atong mga kaigsunan nga bag-o pa. Pero pila na katuig na nimbata, hangtod karon wa gyud tay awit nga nakatunan. Masaon na to pagkasiguro nga nakadawat ta sa gingharian nga di matayog. Kanunay nagpasalamat, bi ato kuno nang utingkayon, tinuod bagyod tang nakaawit og mga pagdaig, pagpasalamat sa Dios. Yes, pastor. How about sa gitawag kanang adlaw na tawhan, bi tinuod batang nakapasalamat sa Dios? Tinuod bata nga unsa ganitong buhat sa mga buhat sa tao nga nagpasalamat, nagdaig sa Dios? Tao mga kaigsuonan nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios? Kay maumanay tinuod nga nagpasalamat, maumanay usas mga buhat sa tao nga nagpasalamat sa Dios.
naghimo og mga awit, naghalad og mga awit nga mga pagdaig para sa Dios. Biari kuno ta sa kanang birthday, adlaw nga tawhan sa Ecclesiastes 11. Ecclesiastes 11 mga kaigsunan, naigiingon diha bersikulo 8. Pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Nya unsa gani ang buhat sa tawo nga nagpakita nga tinuod ng pasalamat sa Dios, nag-awit niya sa atong birthday. Nag-awit ba ta sa Dios? Or nag-video kira ta kay birthday? Ang uban nagpainom, nagpabayle kay birthday. Maubanay buhat sa tawo nga nagpasalamat sa Dios, nga nagdaig sa Dios. Kasagaran ra ba sa ato ang nakatunan mga kaigsonan na batasan nga gisundog po natos uban nga kasagaran mo'y nahitabo nga atong makita sa kalibutan pag birthday, hikay dayon. Dili man na sala ang paghikay. Ang sala diha, gahikay ka nga wa kay awit. Wa kay pagdaig. Nabuugatan hinuon ka tungod sa paghinikay. Wala noon mahalad ang kasing-kasing ug hunahuna sa pag-awit sa pagkamaayo sa Dios. Kay nabisi na noon, grabe na noon, ka-stress ang hikay. Kay dili biya sayon ka na magparte. Daghang kay kang andamon, daghang kay kang entertainon. Pero ang tinuod nga buhat sa tao nga nagpasalamat sa Dios, ang pinakamin diha na kay awit, giawitan nimo ang Dios, ipasalamatan nimo ang Dios. Nag-awit kag mga pagdaig sa Ginoo. Muna'y tinuod nga nagpasalamat, buhat sa pagpasalamat. Nya ingon diha pasalamati ang Dios sa matag tuig, bot ipasabot sa birthday gani mga kigsona nimo, dapat pasalamatan nimo ang Dios. Usay buhat sa tao nga nagpasalamat, nag-awit ka, di mamalandong kuno ta. Last birthday naglitson, tinuod ba ta nga nag-awit sa Dios? Or nabisi na ta sa paglinitson? Nabisi na ta mga kigsona sa pag-atiman, pag-entertain sa mga bisita kaysa presensya sa Dios? Usahay wala na nato na ma-practice eh. Dili na, wala na masintro ang tinuod nga mensahe. O gipahinumduman ta sa Ginoo sa ato karong panag-uban sa atong programang Pulong Mong Kinabuhi. Kay kini maong programa mga kaigsonan, wala laing gihaton ang mga mensahe sa Ginoo lamang. Akong ipasalamatan ang Dios nga kanunay ang Dios nakigsulti kanato. Matag karon og unya mamanghalang ko sa mga mensahe sa Ginoo. Samtang mamalandong ko, samtang mangayo ko ni Lord, Lord, unsa may mensahe nga gikinahanglan namong masabtan, unsa may mga mensahe nga gikinahanglan namong maikinabuhi, niini maong mga bersikulo nga imong gihatag kanamo. Ang Dios mga kaigsunan andam kanunay nga makigsulti kanato. Gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga makasabot gyud ta unsa gyud ang tinuod nga kahimtang sa tawo nga tinud-anay nga nakadawat sa gingharian nga dili matay-og. Kumbaga tinud-anay nga nakadawat kang Kristo. Ang taong tinud-anay nga nakadawat kang Kristo kanunay nagpasalamat sa Ginoo. Ang tao nga tinud-anay nga nakapasalamat sa Dios, ang tao nagpasalamat sa Dios, makit-ani sa mayang mga buhat. Ang buhat sa tao nga nagpasalamat sa Dios, naghimog awit sa pagdaig sa Ginoo sa bisan unsang sitwasyon. Nainumduman nato, damor na tong daigon ang Dios, damor na tong awitan ang Dios, damor ang Dios maghimog milagro, damor ang Dios maghimog katingalahang buhat sa atong pagpangalagad sa Ginoo.
but ipasabot damor kang panalanginan sa Ginoo. Ma-espiritual, physical, emotional, even financial. Walay ihikaw sa Ginoo. Una nga, kung naa kay mga pagsulay, dayga ang Dios. Aron makadahig ka sa Dios, likahi ang mga pagsulay. Likahi ang mga tao diin ka gisulayan. Kay dili ka makapokus sa pag-awit sa Dios. Kung atubangon nimo ang tao nga nakapabug-at diha sa imong pagpangalagad sa Ginoo, tinuod di kakahatag og mga pagdahig. Kung si Pablo og si Silas nga gipereso, unya ang ilang kasing-kasing ug alang hunahuna gihatag gitutok nila sa mga tao, di sila kadahig. Siguro moingon sila pati ato Lord, siluti sila Lord. Pero wala nila itutok, wala nila ihatag ang ilang hunahuna, wala nila ihatag ang ilang kasing-kasing sa mga tao nga nagdagmal nila, sa mga tao nga mikisi sa ilang sinina, sa mga tao nga namanamas-tamas nila, o sa mga taong mibunal kanila, wala nila ihatag ang ilang unahuna o ang ilang kasing-kasing, ni wala nila ihatag sa ilang sitwasyon, kay ang ilang hunahuna o ang ilang kasing-kasing nakapokus sa Ginoo. Si Pablo misulti, dili na ako nabuhi, kundi si Kristo na. Muna kung naa kay mga pagsulay diha, financial, physical, na kay gipamati diha, ayaw tuguti nga mahimo ng babag aron di ka kaawit sa Dios. Kung naa kay kalisod tan-awa si Pablo, kung atong lantawon physical, ay grabe to ka sakit ang ilang gibati. Gikan gud silang gibunog. Ang taong bunogon, gisumbag, gisampalong, gipatiran, ay naagyot to sila gipamati nga mga ngut-ngut sa ilahang lawas, nga bunog ito sila, nang lagom ito ilang lawas ato. Ya gawas pa ato, gipabunalan pa jud sila. Lisod man pod kaayo nga ang mga tao nga nagbunal kang Pablo kang Silas mayon, bunalan ti kami. Hambaw gyud to, why limit. Unya, asa to sila na ego, nagngut-ngut gyud to. Kita ganing mapakong mga kaigsuonan, mapandol ra gani. Muragi kag muutong. Kato gibunalan sila. Gawas pa na gibunog sila. Gilugpiton pa gyud ilang mga tiil. Didto pa gyud sila butang sa suok sa bilangguan. Naagyud sila gipamati. Pero babag pa ang ilang gipamati. Babag ba gihimo ba nilang rason ang ilahang gipamati? Wala. Munang dili ta kaingon nga wa ako kadayeg pastor, wa ako ka simba pastor, wa ako ka pasalamat pastor kay mo ni mo na. Mura og maulaw ta nga musulti kung makakita og nakasabot ta sa kinabuhi kahimtang ni Pablo. Sa imong kinabuhi, gihulga ka? Ayaw undong sa pagdahig. Ayaw undang. Gihadlo ka? Ayaw undang sa pagdahig. Ayaw undang sa pag-awit para sa Dios. Kay damor ang Dios maghimog milagro sa imong kinabuhi sa tuig 2025. Ikaduha mga kaigsuonan, ang tao nga tinud-anay nga nagpasalamat sa Dios makita sa buhat. Una, nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Ikaduha mga kaigsuonan, gipadato sa Dios. Yes, gipadato sa Dios. The word pagpadato
kanang taong gitagaan og kinaiyang kontento. Wala nay giapas. Dili na hingibugon sa mga butang sa kalibutan, kundili sa mga butang gingharian ang iyang itutukan. Munay mga taong gitinuod nga gipadato. Unsay giingon ni Apostol Pablo? Ang taong dato kontento. Pero bisan unsa pa kakakwartahan, dili ka kontento. Ang mogawas sa imong baba, kalisod og kalisod gihapon. Mga ilhanan usas mga ilhanan, buhat mga kaigsunan o kahimtang sa tao nga kanunay nagpasalamat sa Dios, gipadato, padatuon. Unya usay rason nganong gipadato ta, nganong gitagaan tag kontento, aron makashare ta og makapaambit sa uban. Ato kuno tan-awon mga kaigsunan ang sulat ni Pablo sa Korinto, ikaduhang Korinto mga kaigsunan, kapitulo 9, versikulo 11. 9, kapitulo 9, versikulo 11 nag-ingon. Ikaduhang Korinto, himuon kamo niya nga madagayaon sa tanang butang, aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon, ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa nga ilang madawat pinaagi kanamo. Wow. Madagayaon, dili kakabsan, dili kahubsan, dili kakulangan, kanunay magdugang. Kumbaga sa tanang butang madagayaon ka mga kaigsuonan, bisan unsa nga klaseng material nga ay atong gikinahanglan, kanunay kang dugangan. Muna naingon si Jesus, ang taong kapiyalan, piyalan pagyugdaghan. Katong naa, dugangan pa. Wow. Ang rason, dili aron magtagbaw kas mga butang, kay wa gyud makatagbaw nga mga butang sa kinabuhi sa tao. Gipiyalan ta sa Ginoog trabaho, gipiyalan ta sa Ginoog negosyo, gipayalan ta sa Ginoog sweldo aron makashare tas mga tao. Pangutana, kinsa man pod ang mga taong atong shiran? Katong mga bisyoso? Makadayeg kaha na sa Ginoo. Kay ang giingon dinhi mga kaigsunan, nganong magmilagro ang Dios sa ato ang kinabuhi, damurtang magdaig sa Dios, nganong usas mga milagro nga gipakita sa Ginoo kana bitang padatuon ka, makontinto ka sa gidaghanon, dili kay mubati ra gyapon kag hawang, kulang gyapon pagpaeskwela, kulang gyapon mga kaigsunan pagpakaon, pagpabalon, kulang gyapon. Ang taong kulang mga kaigsunan kanang sultihan ta mo, ang taong kanunay mibatig kulang, nagkat-o nagtihik. Makakat-o na siya pagkatihik, makakat-o na siya pagkadalo. Tihik na siya sa paghalad sa Ginoo, paghalad para sa Dios. Mahimo na siyang tihik o dalo sa paghatag sa iya sa Dios. Ut ipasabot, musimpatiya na siya atong mga taong anti-tithings. Diba daghang mga Kristohanon nga nisipatiya atong mga tausan nga anti-tithings. Kana mo ingon sila nga wala na ikanapulo pastor, oy pangwarta na lang na. Ana po'y mga Kristohanon nga nibati kanunay nga hawang magyapon, wa magyapon sila mangkontento, kulang ra gyapon ang ilahang income, kulang ra gyapon ang ilang sweldo. Nga unta dako naman kaayo pero kulang ra gyapon, di gyapon makapaeskwela, kulang gyapon, di pagyapon makapahuman. Ang taong kanunay nakakita sa kulang, mahimong tihik. Tinuod na bisan ikaw, kung imong susihon sa imong kaugalingon, mahimo kang tihik. Mahimo kang hakog, kuripot.
Maglisod kag halad para sa Ginoo. Maglisod kag tabang sa imong simbahan. Maglisod manggani kag tabang sa simbahan, unsa kaha kung ikaw na'y padalaon og simbahan. Maunay unya usa sa pagyud sa mga kanang mga inana, kanang mga tao inana, maunay kasagaran kusog kay mangwinta. Unya negatibo na ang panghuna-una. Unya maura man ay kusog kay mangayig panalangin. Lord, panalangini ko, Lord, panalangini. Nga unta giingnan na mata sa Ginoo, di na ta dapat. Di na gani ta kinahanglang mangayog panalangin. Mao na mga kaigsunan, nganong gitagaan kag trabaho? Kanang imong sweldo, kanang imuhang trabaho, di ba dili na pareho sa uba kaniadto? Nga gamay pa kaayo? Usahay mo ingon pod nga, ani dako akong sweldo kay nakabalo pod ang Ginoo nga dako na pod kaayo ang galastuhan. Mao ba nay giingon diri? Dili. Himuon kamo niya nga madagayaon sa tanang butang aron magmahinatagon. Magmahinatagon kamo sa tanang panahon. Ini season. Tanang panahon. Labi na kung naay mga selebrasyon. Gani kung imong lantawon ang karaang panahon mga kaigsunan before ang selebrasyon, ang mga tao nagdidan-anay na silang mga gasa. Pero mo lagi, ang taong dili kontento, mahimo na siyang kuripot eh. Bless kayo ta mga kaigsunan dires atong pagpangandam sa atong selebrasyon. Doon na tayo tulo ka baboy. Baboy. Salamat sa Ginoo. Kanunay natong gipakaon, kanunay natong gibuhi. Ingon ang ako ang mga kaubanan dire, atong mga kaubanan. Pastor, pagkadaguan na. Wa pa gani, duwa pang masiguro duha ka bulan. Perti na gyung pagka kuana isa mo ingon pud ang uban, lahi ra gyud kong gipure pastor. Pagkanindot ta. Hapit na may Marso mga tigsuon. Nya ingon din hey mga igsuon. Maghinatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa nga ilang madawat pinaagi kanamo. Na ang pangutana, kinsa may angayan natong hatagan nga mo resulta og mga pagdaig, mo resulta og mga pagpasalamat. The word pagpasalamat na ay mga awit na ang mga pagdaig sa Dios. Kana mga taong bisyoso, maunay tagaan nato sa panalangin nga gihatag sa Ginoo. Kana mga taong wala sa Ginoo, makapasalamat kaha na sila sa Ginoo. Ana ra na magpasalamat nimo, di na kadaig sa Ginoo kanang atong gihatag panalitan mo hatag ta ng mga taong bisyoso, iinom ra na. Ihubog ra na. Kisa may ato ang hatagan sa panalangin nga gihatag sa Dios, diin ta nagmadagayaon karon. Ang mga taong magtutuo, ang mga taong tinud-anay nga nakadawat sigang harian nga di matayog, kay maura man na sila ang willing kanunay nga magpasalamat sa Dios. Ug damor silang magpasalamat, damor maghimog milagro ang Dios. Muna nga usa sa kanang goal nato, tinguhaon nato sa mga panalangin nga gipial sa Dios sa atong kinabuhi sa milabay nga mga tuig hangtod ni ining tuiga. Ang ato ang tutukan nga matabangan ang mga Kristohanon, ang mga magtutuo. Especially sa mga panalangin kana bitawng mga material. Kay usas mga problema sad kana bitawng moingon nga kanang nabag-o tungod sa hatag, nabag-o ka tungod sa gipanghatag. How about kung walay panghatag? Way mabag-o. Dapat nabag-o ta
tungod sa mensahe pagtulunan sa atong Ginoo. So importante mga kaigsunan sa ato ang pagkakristohanon. Diin tinud-anay ta nga nakadawat mga kaigsunan sa gingharian nga di matayo. Kanunay tang nag-awit andam nga modaig sa Dios. Nya ang opposite ana ang kaatbang ana kanang atong kaugalingon, dapat dili na ang atong kaugalingon ang nabuhi kun dili si Jesus na. Kay kung ang kaugalingon ang atong nabuhi, daghan ka itang pwedeng buhaton atong paningkamutan aron lang tang daigon. Niya ang resulta ana dili panalangin. Ikaduha mga kaigsunan nga mensahe diha sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 28. Ikaduha mga kaigsunan nga nagpakita sa mga tao nga tinud-anay nga nakadawat sa gingharian nga di matayog. Ang una, kanunay nagpasalamat sa Dios. Ikaduha. Unsa may ikaduha mga kaigsunan? Hebreo kapitulo 12 bersikulo 28. Busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita sa gingharian nga dili gayud matayog. Mapasalamaton kita og bandaya og simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimuot kaniya. Uban ang pagtahod og kahadlok. Kung mosimba tas Ginoo, kinahanglan man gyud nga mosimba ta kay maumanay buhat sa taong tinud-anay nga nakadawat sa gingharian nga di matayog. Kay ang taong tinud-anay nga wa pug kadawat sa gingharian nga di matayog, laay kaayo ang pagsimba. Kapoy kayo ang pagsimba. Inodnay, daghan kaayong dali kay makakitag pasangil nganong di kasimba. Mao man ay tinuod nga gipakita karon sa Dios sa atong panag-uban. Kay ang tinuod nga tawo nga nakadawat sa gingharian nga di matayog, kanunay nagpasalamat o kanunay malipayon nga mosimba sa Dios. Excited kaayo sa di pagani ang Domingo. Excited na kayo kanunay naghandom Domingo na unta. Sabado pa lang. Pero katong mga taong wala kadawat sa tinuod nga gingharian nga di matayog. Murag masubo na kung masabado. Moingon na la Domingo ra ba ugma? Na mangita nagtrabaho. Malipay dahil kung naay magpatrabaho. Di kabalipad. Tinonoy, ang taong tinud-anay nga nakadawat sa gingharian nga di matayo, nakadawat kang Kristo Jesus. Ang tinuod yun nga nakadawat kang Kristo Jesus, kalipay ang pagsimba. Dunay kadasig ang pagsimba. O sa iyang pagsimba mga kaigsunan, ang ihang gipangita mga buhat nga makapahimuot sa Dios. Dili ka nang musimba ta mga kaigsunan nga musimba ta unya gipangita nato aron daygon ta. Kani akong isuot ron, kani ako ang isuot ron kay makit-an gyud ko sa mga tao ani nga kuan matagad yung ko ane mga igsuon, dili na makapalipay sa Dios nga kinaiya. Kinahanglan musimba ganita. Una, makapahimuot yun tas Ginoo. Sunod, siguruho na to nga dili tao ang atong gitahod kundili ang Dios. Tima ni ha, sa atong pagsimba sa Ginoo, dapat nakapahimuot sa Dios.
Ikaduha, nagtahod ta sa Dios. Ikatulo, ning bati tag kahadlok. Dili kay mas nahadlok tas kampanya, mas nahadlok tas trabaho o nahadlok tas negosyo. Mao nang ang uban di ka humagsimba, ang uban sa di kaabot sa pagsimba. Humana. Kani nga walay mga kaigsunan, dili ni hapoy-hapoy, kay walay na bag-o nga kinabuhi sa walay nga hapoy-hapoy. Naragyo na nato kung dawaton ni nato. Sa ako lang na sabdan sa pakigsulti sa Ginoo, sa ato ang panag-uban, seryoso ang Dios. Seryoso ang Dios. Inay mong tapad diha, seryoso ang Dios. Grabe ka seryoso ang Dios nga nakigsulti ka nato. Dili na to kalimtan ang pagsimba. Dili na to ibaliwala ang pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Ako nagtuo nga imo ning nasabtan ang ipasabot sa Dios sa atong panag-uban. Nagtuo naman ta. Ni desisyon na ta. Dapat dili na to kalimtan ang atong desisyon. Hindi desisyon na tayo. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Dili na tutugutan nga balik tas kalibutan. Dapat padayon ta. Inay mo tapad, padayon ta. Awit makalangit, kanimo lang. Dili ko mabuhi, Ginoo, kung wala ka kanako. Tinuod jud na pastor na ajud ang Ginoo sa among kinabuhi. Gikan ni April Joy Sabado Abdian. Iyang ang kinabuhi ko, kung malayo. Si Ilse Aradasa, salamat kaayo Pastor Gideon, minsay sa na-bless gyud ko, dalaygon ang buhi nga Dios. Marilyn Oresyon, tama gyud Pastor, dayon gyud nato ang Ginoo, daygon gyud nato ang Ginoo. Si Eric Calarde, Salmo 115:13, ang Ginoo magpanalangin sa tanang may kahadlok og nagpasidungog sa Dios. Sa tanan, ikaw ang akong katagbawan. Kanimo lang ako magadaig. Di ay pastor pwede magdaig og dili mo kanta. Ang igatugbaw ang tingog ko, ang presensya mo ang kalipay. Maghisgot gani pagdaig. Kanimo lang Digyo na mahitabusan nga magdaig ka mga kaigsunan. ang mahal ko. Kana bitang Lord, dili lang ti kakatahan kay pwede raman daay nga magdaig nga di magkanta. Dili ko mabuhi, Ginoo, kung wala ka kanako. Magkaguliang ang kinabuhi ko, kung malayo ako kanimo. Ang imong pulong, maoy akong kadato. Alam ka na ko, labaw ka sa tanan, ikaw ang akong katagbawan. Ang pagdaig mga kaigsunan, dili kalimtan ang pagpasalamat. Ang pagdaig dili kalimtan ang pagpasidungog.
ang pagdaig mga kaigsunan dili kalimtan ang paghatag og respeto pagtahod sa Ginoo. The word pagtahod dili gyud nato ipadaplin ang pag-awit. Pagtahod mga kaigsunan usa na kapulong pagdaig nagdaig ka sa Dios. Asa man kaming tahod, pili-pilion ra baday nato ang pulong pagtahod. Unsa may atong tahoron, sugo sa Dios, unsa may sugo sa Dios. Salmo 100. Unsa may sugo diha sa Salmo 100. Okay? Salmo 100. Ingon din awiti nga malipayon ang Ginoo tibok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang malipayon og uban ang kalipay og panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato og kita iya, kita iyang katawhan og iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo og pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balahaang puloy-anan og dayga siya dito. Pasalamati og dayga siya. Mga igsuon, tagaan tagbaba para tamo mo awit. Ang tao nga gisaligan gitagaan og pabor sa Dios. Wow, amen. Gikan ni Eric Caralde. Si Lahutay Tahigala, wow, dalaygon kayo ang Dios, Pastor. Amen. Maria Hilin, dalaygon ang Dios. Si Jerlyn Pakunla, Lord, hikapa ang tanang mga katawhan nga magmahadlokon diha kanimong. Amen, amen, amen. Si Jocelyn Olegar, Immaculata, maayong gabi, Pastor Gideon, at sa tang mga viewers. Si Nelrim Dosel, for me to live is for Christ. Amen. Salamat kayo sa Ginoo, Pastor, sa imong kinabuhi nga muwali nga dili hapoy-hapoy. Padayon tagikan ni Kimberly. Amen, no? Salamat sa Ginoo. Actually mga kaigsonan, kanang ang tinuod mga kaigsonan, a challenge po jud sa ako kay kanang inigsulti nako, iniglitok nako ang akong tango kanang mo kuan sa kondila, kanang murasag hawid kani hait manggod siya kay napudpud manggod ang kaning bag-ang na kong tango kani napudpud siya nya challenge kaayo sa kuha ba nga inigsulti nako murag mo bag-id ang kondila mo bag-id siya nga kuan kanang tungod sa hait na kuan ni siya kanang murag nabikil ni siya kaganina kay na ang tinuod na gi-imbitar mig birthday unya pag kuan ako kanang pagkaon ako mga kaigsunan challenge kay siya kay mura siya og nibikil siya kani ako ang bag-ang dire nya mura siya natipak dili kay murag natipak yun siya kay hait man nga mukuan sa ako ang dila ako ning tan-awon og kung madala ako ni siyang putlon or kaha bairon kay hait man siya nga mubagid-bagid sa akong dila pero mao na siya nga akong gipasalamatan ng Dios nga kana bitaw klaro og tin-aw ang mensahe sa Ginoo nga atong nasabtan kini usas mga pagpakita sa Ginoo nga ikaw ug ako iyatang giubanan iyatang gipanalanginan. Si Rosif Sotalbo ano ba ni pagpasa dili matukib ang iyang pagkamaayo sa iyang pulong nga iyang gipaabot kanato karon. Salamat sa Dios sa iyang mga alagad nga sama kanimo pastor. Salamat kaayo ang Dios magpanalangin. Si Nars Boyan unsaon man nato pagdaig pastor kon dili ta moawit sa Ginoo imbis kay anha ta dapita makahilak sa iyang presensya nganong di man moawit. Awitan jud nato siya
Oh, kay sugo gyud lagi na. Kay ang pagdaig mga kaigsunan una sa tanan na ang pagpasalamat, na ang pagpasidungog ug na ang pagtahod ug pagrespeto sa Ginoo. Awit makalangit imong gunit. Pagsulay ra na pastor, tinuod yun. Kay kuha ni siyang sulayag putol ugma or madala ranig baid, basig madala rag baid. Si Bibi Manlapas, salamat Pastor Gideon sa imong mga mensahe, sa mensahe ni Lord. Ipaabot sa matagos sa kanamo. Si Mariatis Bingkan, salamat sa Ginoo nga nagpadayon naghatag nato alagad niya nga nagsangyaw sa maayong balita. Mark Josie Pontisilio, maayong gabi Pastor Gideon, maayong gabi. Ako ipasalamatan ang Dios mga kaigsonan tungod kay dili gyud aksidente nga giimbitar mi gani nag-birthday kay gikantahan ang nag-birthday o niya nakashare pug ko pulong sa Ginoo. Nakatod ko pulong sa Ginoo para sa nag-birthday o dunay saad ang Dios sa maong mensahe para sa nag-birthday. Yan nagkaila-ila mi. First time po mamo nga naka-istoryanay. O niya hilig siyag sounds, nasay mga sounds o niya oy ako ang gihangyo sad nga atong abangan nga maupoy atong gamiton sa ato ang selebrasyon sa pagkamaayo sa Ginoo karong Marso. Oras ato nga programa alas 9:13 sa kagabhion. Wala ko kapalong ano na imo man kong giato, dili kayod ko kato nga nung gibuhat to, bisan kang ngit sa dalan, nagbalan mo akong ngalan, gitawag mo gayong dako, di man kinahanglan imong kunin, di ko makabuhi imong sit-sit, imo kong gibalini, gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban, imong kunin, di ko makabuhi imong sit-sit, imo kong gibalingin, gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban, takos kang alagaran, mga salaki bayran, Doon na pa'y mga awit mga kaigsunan na walay sama o milagroso. Nag-request diri sa atong panagtuban. mahigugmaon ka, wala na Sunod na itong panag-uban mga kaigsunan sa itong programa. Moadto na ta sa Hebreo Kapitulo 13. Katapusang kapitulo sa Hebreo. Unsaon pagpahimuot sa Ginoo. Kay mao magyunay usas mga atong na praktison, bansayon sa atong pagalingon kana bitaw musimba ta. Musimba gyud ta nga kana gyud makapahimuot tas Ginoo. Kanang mahimuot ang Dios ba? Diya sa pagsimba mga kaigsunan, kabalo ba mo unsaon nga makapahimuot ta sa Dios diya sa pagsimba? Diha sa simbahan dapat kanunay ta nga nagbuhat og maayo. Ug willing ta nga mutabang, dili kay willing tang tabangan. Dapat willing tang mutabang. Ang giingon diha sa Hebreo Kapitulo 13 versikulo 16 kay ang atong nadunggan kaganina nga mensahe musimba ta sa paagi nga makapahimuot sa Dios. Ingon diha sa Hebreo Kapitulo 13 16, ayaw kalimot pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Ginoo. imong sit-sit, imo kong gibalingin,
request kog awit makalangit Pastor Why Imposible gikan ni Kimberly Inabio Larissa. Awit makalangit walay sama ako ang ipasod sa ato karong panag-uban na diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maangkon ko man tanang Tanan na akong gidasig ang matag-usa sa pag-share sa ato nga programa. Sa inyong pagbuhat nini ang Dios magpanalangin kanimo. Mailhan ka labaw sa tanang butang. Makabot ko man tanang panganduyog dungog. Tuawning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Tanang bahan dining kalibutan. Apa nang mailhan ka labaw sa tanang butang. Makabot ko man tanang panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Ikaw ragyod tungod kay wali sama sa imong gugma. Wali sama sa imong gugma. Gikan ni Nora Pinote, God bless you Pastor. Ingon man sa tanang mga naminaw sa pulong sa Dios. God bless everyone and good night everyone. Wali sama. Doon na may mga mensahe o pangutana, mga prayer request, pwede rin ninyo ipabot diri sa ako ang account Gideon Candelario. Ako rang i-chat diri sa ato ang comment section. Maangkon ko man tanang bahan dining kalibutan. Apa nang mailhan ka labaw sa tanang butang. Makabot ko man tanang panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Oh! Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gyud tungod kay wali sama sa imong gugma. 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 Okay. Kalibutan tuyukon, kadagatan sa lumon. Matod pa diri ni Mariatis, Pastor, pwede ba mag-request awit para sa Ginoo, gamhanan ka nga Dios. Salamat. Doon na pa nag-waiting diri no. Wa imposible pero tungod sa atong oras, dili na nako mapatukar ang uban. Napagyoy milagroso o niya wa imposible. Sama sa O naapagyoy gamhanan ka nga Dios. Siguro next nato nga pakig-uban nato ni matagaan pagtagad ang uban nga mga awit nga gi-request diri sa atong programa. Sister Luzelle Loniza Olisiman, good evening Pastor Gideon sa tanang watching aning live. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Mayong gabi Pastor, paampo request ako anak si Roy, okay lang unta makalarga balik ang shift sa sige.
Oras na mga kaigsunan sa akong pagpanamilit. O sa dili pa ko manamilit mga kaigsunan. Ato sa tas pagpasalamat, pagdaig sa ato ang buhi nga Dios. Ato sang pasalamatan, pasidunggan sa mga pulo nga atong nadunggan nasabtan sa atong paniguban. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo sa imong pagtudlo kanamo. Salamat Amahan sa imong paggiya kanamo. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pag-amuma sa matag usa nga misalig mituo kanimo. Nagpasalamaton kami nga imo kaming tabangan, ubanan sa among tinguha. Nga sa tanang panahon amo kang mapasalamatan. Sa tanang panahon amo kang mapasidunggan. Dasiga kami sa pagkat-on sa imo mga awit. Awit nga makalangit. Bless ko na matag usa. Bisan pa sa ang pagpamahulay pagpangatulog uban ni kami. Wala mi mahimo kung wala ka. Busag iyahe kami, tabangi kami. Salamat o Dios nga bisan pa sa amo ang mga pagdaig, pagpasalamat. Imong gitagaan og paglaom nga sa among pagsimba o pag-awit, pagdaig kanimo. Dunay mga milagro. Dunay mga panalangin nga imong giandam. Bless kino matag usa. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini ninyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Ginoo atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Sunod na sad nato nga panag-uban sa gihapon. Atong katunan ang pulong sa Dios diha sa Hebreo kapitulo 13. God bless and good night. Kapag dahil mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay kapag dahil mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,